ikaw giatik na ka nga ingon ka giingnan ka nga dili ka gwapo pero gwapo biya ka. Naman tayo postura. Gwapo jud ka. Siyempre, natural. Kung man siya nibalik, mga 1 hour na ata. Yung cellphone ug wallet asa karon? Wala na to siya. Basig ibalik na nagkasalis sila mo panawagan sa iya. Okay na to. Pati babae wag gyud ka nang scam. Wala po, sir. Oh, ikaw na scam. Murag. Ano man? Wala yan, scam na yan. Sa mga investment sumali ka hindi? Wala. Yung totoo. Wala. Utang, sumali ako. Wala ba yun sa utang? Kasi pasalig dahil sa sugod. So, siwala, baguman, wala. Pila ka tuig. Mga 5 katuig. Atod karon wa ka bayro. Sa imong kinabuhi na binuangan na ka wala pa. Kaloy sa Ginoo, wala pa. Pati babae? Babae. O scammer ka. Dili po. Dili man. Wala akong kugibuhat na dawtan. So, subutan kay nga tao. Di po kung may muna butan. Tama ra. Pero sa gugma na scam na katong muna wala pa. Wa di ka nagduduwag. Babae. Wala, isa ra kung kuan asawa ra. Wa pa kang tanog lain babae. Siyempre, limutan na yung tawag babae. Wala pa sir, malapit na. Ano man? Nag-payout wala. Wala pa gani. Wala pa ito naka-payout, wala pa ito na sa namali.